Oh, nagplano ka nga mo-abroad? Ang tinuod, daghan karon nga nag-abroad, pamilyado dinhi sa Pilipinas. Nagplano nga mo-abroad para magkaroon og another bana. Oh, masuko ka? Tinuod ni, mao ni ang kasagaran nahitabo. Nagkaroon og bana sa laing abroad. Lahi, pangit nga konsepto sa tao kung ingana ang hunahuna nimo. Dili pang pamilya, kung dili pang bulabog sa pamilya ang imong gibuhat. Oh, masuko ka? Ayaw kasuko kung dili ka tinamaan. Pero kasagaran masuko katong natamaan. Tinuod ni, dili nato matago, dili malilong. Tungod kay nahibaw-an na ang estilo sa uban. Ang uban ha, ang uban. Wa kay labot kung wala kay plano nga sama niini. So paningkamot kung ikaw nag-abroad, paningkamot para sa imong pamilya. Kailangan nakatutok ka sa imong pamilya para imong mahawas gikan sa kalisod ang imong pamilya. So saludo ako kung ikaw honest ka sa imong pamilya. Padayon lang og tarunga.